Maayong buntag mga bata. Ako si Teacher Arcely Kaibigan, ang inyong magtutudlo. Mga bata, atong katunon karon ang pag-ihap sa numero. Usa, duha, tulo. Ug pagkat-on sa daghan ug usa. Ug jutay ug usa. Usa. Usa ka mangga. Usa. Duha. Duha ka mangga. Usa. Duha. Tulo. Tulo ka mangga. Karon, ikaw na pud ang muihap. Pila ka mangga ang naa sa hulagway? Sakto, usa ka mangga. Pila ka mangga ang naa sa hulagway? Sakto, duha ka mangga. Pila ka mangga ang naa sa hulagway? Sakto, tulo ka mangga. Ang duha mas daghan og usa kaysa usa. Ang usa mas jutay og usa kaysa duha. Ang tulo mas daghan og usa kaysa duha. Ang duha mas jutay og usa kaysa tulo. Kini ang unang buluhaton. Basaha ang numero, kopyaha ang pulong o simbolo sa inyong activity sheet nga akong gihatag. Kini ang ikaduhang buluhaton. Ihapa pila ka buok ang naa sa hulagway. Isulat sa activity sheet ang pulong o simbolo niini. Kini ang ikatulong buluhaton. Ihapa pila ka buok mangga. Isuwat ang pulong o simbolo niini. I-drawing ang mangga aron makita ang mas ug usa ug ang mas ug jutay. Isulat kini sa inyong activity sheet nga akong gihatag. Daghang salamat mga bata. Ako si Teacher Arcely Kaibigan, ang inyong malipayon ug madasigon na magtutudlo. Bye-bye!